Nakapadala na og notices ang Mantawi City Hall sa mga fishpen owners sa may Lamakan o wetland area nga nimutang sa may barangay Pandilan ug Kabangkalan. Pahawanan kini sa syudad kay nakitang hinungdan sa mga pagbaha. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Naka-issue na ang City Hall og notice sa mga nagduma ug nagdegosyo og isdaan sa may wetland area o Lamakan. Ang maong dapit nahimutang sa Banilan ug Kabangkalan area nagsilbi nga catch basin sa tubig gikan sa silingang kabaranggayan. Human sa sunod-sunod nga pagbaha karong bag-o, buot ang syudad hingpit nga mahawanan ang lugar sa wetlands nga dunay mga fish pen nga gimontar. Himuon ang dredging o pagpalawom sa Lamakan ug kun mahimo gipalocate ang bito o sinkhole sa lugar nga makita kaniadto. Ang mga katiguangan moingon gyud nga duna na siya sinkhole sa una. Ang sinkhole dako kay tabang kay og dunay tubig, dunay dakong baha, dali kayo mo absorb sa maong tubig. I don't know makitaan pa ba na nato. So ato lang suwayan no, mag-dredging ta kay grabe na kay silted na gyud. Duna na sa giandam nga financial assistance o pabawn sa mga maapektuhan sa clearing operations. Sa issue sa pagbaha karong bag-o, gihingusgan ang mga lakang aron kalikayan o masulbad pa ang problema. Ang duha ka technical working groups o TWG sa Cebu City ug Mandawi nag 2-day workshop sugod kagahapon. Hopefully makasabot sa atong mga kaigsuonan katong mga structures nga nakakuan sa easement sa waterways. Usa ni ato orong ibalik no. I-retrieve nato, i-recover nato ang natural flow sa atong mga creeks o sa atong sapa. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.